Wala ganahi og nainsulto si President Benigno Aquino III sa pamahayag ni kanhi Gobernador Lito Osmeña din nang hinaot kini nga dili gamiton sa Partido Liberal ang 14.4 billion pesos nga gibayad alang sa proyekto sa Mactan Cebu International Airport. Mahinumduman nga sa usa ka press conference, miasoy si Osmeña nga hinaot dili gamiton sa Partido Liberal ang pondo nga gibayad sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation ang alang sa pagpanindot sa tugpahanan. Ang presidente miingon nga dakong insulto ang pag-ingon nga kawatan ang ilang partido ug matud pa niini nga mas maayo nga basahon ni Osmeña ang kontrata sa proyekto. Si DILG Secretary Mar Rojas misulti nga limpyo ang ilang trabaho ug konsensya ug giklaro niini nga dili sila kawatan ug transparent ang proyekto. Matud sa presidente sa GMCAC nga si Louis Ferrer nga sanglit mahuman ang unang hugna sa bagong terminal, moabot na sa 12.5 milyon ka mga pasahero matag tuig ang maserbisyohan sa tugpahanan gikan sa 4.5 milyon ka mga pasahero nga giakomodar niini karon. Ang proyekto sa tugpahanan ang labing unang airport public-private partnership nga gisudlan sa Administrasyong Aquino. Ang paghimo sa bagong terminal sa tugpahanan gikatahong mahuman inig 2018 samtang ang pagpanindot sa kasamtangang terminal mahuman inig 2019.